Maayong hapon, gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Macapagal. Ani ang mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Namatay na kagahapon ang usa na sab ka bata nga naigo sa saag nga bala atol sa pagsugat sa bag-ong tuig. Naningkamot na ang kagamhanan nga malubong na ang libuan ka mga patayng lawas tungod sa bagyong Yolanda. Giguba sa Baguio City Government ang dulan 3,000 ka mga pabuto nga nasakmit ni atong semana sa pagsugat sa bag-ong tuig. Og mikundina si United Nations Secretary General Ban Ki-moon sa pagpamomba sa Beirut. Usa na sab ka bata ang namatay kagahapon tungod sa saag nga bala ni atong pagsugat sa bag-ong tuig. Nakoma ang 2 anyos nga si Rauz Angelo Corpus sulod sa duha ka adlaw. Wala natangtang sa mga doktor ang bala sa ulo sa bata tungod kay peligroso kini sa bata. Misunod si Corpus sa kamatayon sa usa ka 3 ka bulan nga masuso nga si Von Alexander Llagas gikan sa Kawayan, Ilocos Sur. Kinsa namatay sab tungod sa saag nga bala ni atong pagsugat sa bag-ong tuig. Mitala ang Philippine National Police og laing 28 nga nasamdan tungod sa New Year-related injuries. Mas ubos itandi sa 40 ni atong milabing tuig. 15 sab ang nasikop tungod sa indiscriminate firing ni atong December 16 hangtod January 1. Duha ka bata naigo sa saag nga bala sa Digos, Davao del Sur ug Midsayap, North Cotabato. Si Ben Teshor na sa detalye. Ben? Mencho, naigo sa saag nga bala ang duha ka bata sa Digos, Davao del Sur ug Midsayap, North Cotabato atol sa pagsaulog sa bagong tuig. Maayo na lang kay luwas na ang duha ka bata. Nailan ang biktima nga 12 anyos nga sila si Jared Stephen Bacomo sa Barangay Aplaya, Digos City ug Ian James Dimpaso sa Barangay Poblacion 6, Midsayap. Si Jared nakita na lang sa iyang amahan nga nagkadugo pipila ka minuto human ang alas 12 sa tungang gabi pag-abot sa bagong tuig. Naigo ang bata sa iyang tuong nga kamot ug daling gidala sa ospital. Misaad ang kapulisan sa Davao del Sur nga ilang imbestigahon ang panghitabo ug gayong dakpon ang responsable sa insidente. Samtang nagtan-aw ra og fireworks display sa Midsayap, North Cotabato si Ian, dihang naigo siya sa saag nga bala sa tuong nga bukton. Daling gidala sa ospital ang bata ug gioperahan. Na-recover ang .22 na slug. Gipaabot nga ibutang ubos sa ballistic examination among bala aron mailhan ang responsable sa insidente. Pedyo. Daghang salamat Ben Teshor na reporting gikan Davao City. Gitala sa Department of Health nga misaka sa sobra 900 ang ihap sa mga New Year-related injuries. Gibutyag ni Health Assistant Secretary Eric Tayag nga dunay kinatibuk ang 934 ka mga nabiktima sa pagpabuto ni atong pagsugat sa bag-ong tuig. Sa maong ihap, 914 ang biktima sa pabuto, 354 niini o 39% tungod sa gidili nga pikulo. Duha ang nakatulon og pabuto samtang 18 ang naigo sa saag nga bala. Nangita na ang Malacañang og mas luwas nga alternatibo sa mga pabuto alang sa pagsaulog sa bag-ong tuig. Kini bisag miubos ang ihap sa mga nabuthan karong tuiga, itandi sa miaging tuig. Gibutyag ni PCOO Secretary Sunny Coloma, kinahanglan muubos pa ang mga biktima sa pabuto ug saag nga bala sa musunod nga mga tuig. Dugang ni Coloma, kinahanglan planuhon ang mas luwas nga mga paagi sa pagsugat sa bagong tuig, lakip na ang pagbaligya sa mga pabuto ngadto lang sa mga eksperto inay sa kadaghanan. Matod ni Coloma, bisan kung daghan ang mawad-an og trabaho tungod sa maong plano, mag-una gihapon ang kaluwas sa katawhan. Gipangguba sa kapulisan sa Baguio City ang mga firecrackers ug pyrotechnic devices nga ilang nasakmit karong simanaha. Gipanguluhan ni Baguio City Police Office Director Senior Superintendent Jesus Cambay Jr. ug Mayor Mauricio Dumogan ang pagguba sa dulan 3,000 ka pabuto nga nagkantidad og 30,000 pesos. Sagad sa mga nasakmit, mga plapla, kwitis, 5-star, piccolo, whistle bomb ug uban pang mga iligal nga pabuto nga Yolanda ug Bin Laden. Gikalipay ni Dumogan ang pagsakmit tungod kay gikan sa 15 niadtong 2012, nahimo na lang kining 12 sa miaging tuig. Kinihuman gidili sa syudad ang pagpamaligya og pabuto. Dugang ni Dumogan, padayon gihapon ang pagpaningkamot sa syudad nga mabag-o ang panglantaw sa mga mulupyo ang paagi sa pagsugat sa bag-ong tuig.
Gibutyag ni Kambay nga pasakaan nila og kaso ang mga milapas sa ban sa pagpamaligya og pabuto. Una nang napasakaan og kaso ang namaligya og pabuto sa usa ka menor de edad og laing 3 ka tawo. It's a lot improvement. 23% decrease of injured persons this year 2013 compared to the previous years. Tuloy-tuloy na inspeksyon ng mga nagbebenta as well as yung mga intelligence operations natin. Ay natin nahuli itong mga pinagbabawal ng batas na paputok as well as yung mga hindi authorized na legal na paputok. Walay natala nga firecracker ug stray bullet injuries ang Zamboanga City nunod sa pagsaulog sa bag-ong tuig. Itandi ni atong miaging mga pagsugat sa bag-ong tuig, di natala ang labing daghang na biktima sa pabuto sigon sa Department of Health. Gidayeg ni Mayor Beng Climaco ang kapulisan ug kasundaluhan tungod sa malinawong pagsaulog sa bispera sa bag-ong tuig sa syudad. Gikutlo sa city government nga walay natala nga biktima sa pabuto sa mga ospital sa syudad. Wala say natala nga sunog sa dakbayan. Matod ni Climaco, dakong tabang ang temporary suspension sa paggamit og pagpamaligya og pabuto sa syudad. Bisan niini sigon sa kapulisan, dunay gihapon nadakpan nga duha ka 15 milapas sa mando sa lokal nga kagamahanan. Base sa record sa kapulisan sa Rehiyon 9, dunay usa ka kaso sa indiscriminate firing sa Isabela City, Basilan apan walay nasamtan. Sa among pagbalik, gipirmahan ni Presidente Aquino ang 2014 supplemental budget alang sa mga naigo sa katalagman. Ang detalye sa pagbalik sa Solar News Cebuano. Gibutyag sa Malacañang nga naningkamot na ang gobyerno nga malubong dayon ang 1,400 kalawas sa Tacloban City duha ka bulan human mihapak ang bagyong Yolanda. Matod ni PCOO Secretary Sunny Coloma, mipadala na ang Department of Health og 1,500 ka mga body bags ug mga protective kits ngadto sa Tacloban aron ma-process ang mga lawas. Migahinasab ang Department of Public Works and Highways og dugang mga payloader ug mga backhoe alang sa paglubong sa mga lawas. Giangkon sa Tacloban City Government nga mulungtad hantod sa Mayo ang mass burial sa mga namatay tungod sa bagyong Yolanda. Matod ni City Administrator Texon Lim, gipaningkamutan pa sa mga otoridad ang pag-ila sa mga lawas, lakip na ang fingerprinting ug pagdetalye sa mga nangamatay. Kapin na sa 2,500 ka mga lawas ang na-recover sa Tacloban City. Og tabi lang sa mga nangaon, nagkadugta na ang mga lawas ug gani uban niini dili na maila. 60 kaluna ang giandam alang sa mass burials ug 20 kalawas ang ilubong sa matag luna. Nangayo nagpagsabot ang mga otoridad ngadto sa katawhan aron hatagan silang igong panahon sa pag-ila sa mga lawas. Dugang ni Lim, matagad pa sa gobyerno ang buot pangpangita sa ilang mga nangawala nga mga paryente sa Tacloban. Ibutang ang usa ka memorial site sa Holy Cross Memorial sa Barangay Basper alang sa mga ma-process nga lawas. Misa ka sa sobra 6,100 ang patay tungod sa bagyong Yolanda. Gibutyag sa National Disaster Risk Reduction and Management Council nga 6,166 na ang namatay tungod sa bagyong Yolanda. Sobra 28,000 katawo ang samdan ug pabiling anaan sa dulan 1,800 ang missing. Sobra 16 million katawo gikan sa 44 ka probinsya sa nasod ang apektado sa bagyo. Mimugna sab og danyos nga nagkantidad og sobra 36 billion pesos ang bagyong Yolanda. Gipirmahan na ni Presidente Aquino ang 14.6 billion pesos na supplemental budget alang sa rehabilitation sa mga naigo sa katalagman. Matod ni PCOO Secretary Sunny Coloma, ang 11.2 billion pesos idugang sa Calamity Fund. Ang nahibiling 3.4 billion pesos gamiton alang sa Quick Response Fund sa Department of Social Welfare and Development. Gamiton ang supplemental budget alang sa rehabilitation sa mga naigo sa mga bagyo ug linog ug sa mga apektado sa panagbangi sa kasundaluhan ug sa Moro National Liberation Front sa Zamboanga City. Programang yan. By the way,
Magpadala ang Pagadian City og Interfaith Forum for Solidarity and Peace ug mga karpintero ngadto sa Palo Leyte aron motukod og mga balay sa lugar. Panguluhan ni Pagadian Bishop Emmanuel Cabahar ang contingent nga mobiya paingon sa Palo karong Lunes. Matod sa Interfaith Forum, gikinahanglang pag-ayo karon sa Leyte ang mga karpintero aron mapadali ang katukuran sa mga balay sa mga naigo sa bagyo. Dugang sa grupo, kini ang ikatulong batch sa relief operations sa Leyte. Gibutyag ni Health Secretary Enrique Ona nga walay natalang epidemya sukad mihapak ang bagyong Yolanda sa Eastern Visayas. Apan giangkon ni Ona nga posibleng dunapay kaso sa diarrhea sa rehiyon sa mosunod nga mga semana. Mitambong si Ona sa flash briefing sa Eastern Visayas Regional Disaster Coordinating Council sa Leyte Sports Complex sa Tacloban City. Samtang gibutyag sa Department of Public Works and Highways nga anaa pa lang sa 126 ka bunk houses ang natukod katunga pa lang kini sa ilang target nga 240 ka bunk houses alang sa mga pamilyang apektado sa bagyong Yolanda. Buot sa DPWH nga mahuman ang bunk houses sa dili pa matapos ang Enero. Mubukas na pagbalik ang klase sa Tacloban City karong Lunes. Gibutyag sa nasudnong kagamahanan nga madayon ang pagbukas sa klase sa syudad karong Lunes. Duna sa ipahigayon nga brigada eskwela alang sa pagbukas balik sa klase. Siyam sa napulo ka mga educational institutions sa rehiyon ang padayong giayo. Kagahapon gibutyag sa lokal nga kagamahanan nga posibleng iuswag ang pagbukas balik sa klase tungod kay dili pa andam ang tanang eskwelahan human nadaot tungod sa bagyong Yolanda. Sugod ugma, Enero 4, makabisita na ang mga Pilipino sa Myanmar nga walay visa. Matod sa Department of Foreign Affairs, ugma ang effectivity sa kasabutan tali sa Pilipinas ug Myanmar sa mga visa exemptions. Ubos sa kasabutan, mamahimong bisita ang mga Pilipino sa Myanmar nga walay visa sulod sa 14 ka adlaw. Gipaabot nga mulambo ang turismo ug patigayon tali sa Myanmar ug Pilipinas tungod sa maong kasabutan. Gisiguro sa Malacañang ang publiko nga dili sila mabugatan sa ipatumang pagsaka sa monthly contribution sa Philippine Health Insurance Corporation ug Social Security System. Matod ni Presidential Communications Operations Secretary Sunny Coloma, gisusi pagmaayo ang pagsaka una kini ipatuman. Sa bahin sa PhilHealth, mapadali ang transactions pinaagi sa ilang case rate package itandi sa miaging fee-for-service system. Sugod karong bulana, muhatag og 200 pesos matag bulan ang mga PhilHealth members. Samtang muhatag og 2,400 pesos matag tuig ang mga miyembro nga overseas Filipino workers, samtang ang SSS mipasaka sa ilang monthly contribution ug hangtod sa 11% aron mulungtad ang ilang pension fund hangtod sa 2042 inay 2013. Haniya na ang front pages sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu ug Sunstar Super Balita, patay human ipusil ang tulo ka tawo sulod sa usa ka bangko sa Daan Bantayan, Cebu. Ug sa Cebu Daily News, buot ipadali ni Cebu Governor Hilario Davide III ang pagpaayo sa Cebu International Convention Center. Ana-ana sa final preparation ng mga organizers sa Sinulog alang sa kasaulugan sa giisip nga 12 festival sa nasod karong Enero 19. Gipaabot nga gamay sab ang mga musalmot nga out-of-town contingents tungod sa mga kalamidad. Dugang detalye pinaagi ni Twinnie Malinaw. Twinnie? Mencio matod ni Sinulog Foundation Executive Director Ricky Ballesteros, posibleng dili kaabot og napo ka contingent ang musalmot sa Sinulog Grand Parade tungod ni atras ang upat ka contingent gikan sa Leyte. A celebration of faith and heritage ang tema sa Sinulog karong tuiga. Mosentro kini sa pagtuo sa katawhan human ang linog ni adtong Oktubre nga miigo sa Sugbo ug Bohol ug ang bagyong Yolanda nga mikuso-kuso sa amihanang Sugbo ug sa Eastern Visayas. Himuon ang kick-off parade sa Sinulog Festival sunod Biyernes, Enero 10. Sundan kini sa usa ka misa sa Basilica del Santo Niño ug sundan dayon kini sa parade gikan sa Basilica paingon sa Cebu City Sports Center diin himuon ang opening program. 14 katunghaan ang musalmot sa opening parade. Gisugda na sab ang pagpamaligya og tickets alang sa Grand Parade nga mokantidad og tag 800 pesos alang sa pink o green tickets. 1,200 pesos usab alang sa grandstand tickets samtang 2,500 pesos alang sa balikbayan tickets. Mention.
Daghang salamat, Winnie Malinaw reporting gikan Cebu City. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, miauhag ang United Nations sa pagtabang sa mga nasod nga naigo sa katalagman. Ang detalye sa among pagbalik. Atong sayro ng front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa Sunstar Davao, dili pa final ang Guinness World Record alang sa labing daghang nagpatingog og turotot sa Davao City. Sa Bandera Mindanao, patay ang usa ka 2 anyos nga bata human siya naigo sa saag nga bala sa Ilocos Norte. Sa Mindanao Daily Northern Mindanao, gipatuman na ang anti-jaywalking ordinance sa Cagayan de Oro City. Sa Mindanao Daily Caraga, nakabuot ang 236% land distribution record sa Agusan del Norte. Ug sa Mindanao Daily Davao, nalabuan sa Davao City ang kasamtangang world record alang sa labing daghang mipatingog sa mga turotot. Nailan na sa kapulisan ang mga suspect sa pagpanglungkab sa usa ka pawn shop una ang bagong tuig. Si Cheng Ordonez adunay detalye. Cheng? Mention, gila sa kapulisan ang mga suspetsado nga sila si Edmond Palyag, Arnel Bagudang, Rico Patungay, Ardis Colon alias George, nga ginganlan sa alias Pablo, nga giingong mga miyembro sa acetylene gang. Matod sa kapulisan, nitakdo ang mga kuha sa CCTV camera sa motel, din mi-check-in ang mga suspect sa mga hulagway sa 4 ka tawo nga nakapiyansa tungod sa susamang kaso sa Caraga Region. Gipuchat ni Police Inspector Ariel Pontillas sa Affairs and Driver Section, giingong nalambigit sa mga suspect sa ubang kaso sa pagpangawat sa ubang bahin sa Mindanao. Dugang sa kapulisan, nitrabaho una ang mga suspect sa usa ka pinahan sa Benguet sa wala pa sila mangawat. Miingon si Pontillas, posibleng nagtago-tago ang mga suspect sa Davao Region. Sa wala pang bagong tuig, nalungkab ang usa ka pawn shop sa syudad gamit ang acetylene ug oxygen tanks ug nakawat ang milyon nga kantidad sa alahas ug ubang tagtangan. Menchu. Daghang salamat, Cheng Ordonez reporting gikan Cagayan de Oro City. Gitayog og magnitude 5.1 nga linog ang Surigao del Norte kagahapon sa hapon. Matod sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, nahimutang ang epicenter sa linog 62 kilometers northeast sa lungsod sa Burgos. Doon na kinigilawmon nga 21 kilometers. Natala ang intensity 3 sa Burgos ug intensity 2 sa lungsod sa Del Carmen. Hinuon walay gitahong danyos o nasamdan tungod sa linog. Gipaabot nga mulungtad hantod sa 8 ka adlaw ang supply sa bugas humay sa Pagadian City ug Zamboanga del Sur. Atong sayron ang detalye pinaagi ni Jong Cajon. Jong? Menjo, gibutyag sa National Food Authority sa Pagadian City ug Zamboanga del Sur nga mulungtad pa hangtod sa 8 ka adlaw ang bugas humay dinhi sa probinsya. Matod ni NFA Manager Neves Puca nga dunay 44,541 ka bags sa palay o 6,635 bags sa local rice sa probinsya. Dugang nito ka, may padala sab ang probinsya og bugas humay sa Kabisayan human sa bagyong Yolanda. Gila sa Zamboanga del Sur nga rice surplus province nga dunay 72,360 ka hektarya nga humayan. Ipasaling sab dito ka nga walay ang kabalakan o ikabalakan mga mulupyo tungod kay singani karong bulana hangtod sa Pebrero may dunay igong supply sa bugas humay ang probinsya. Mincho? Daghang salamat, Chong Cajon, reporting gikan Pagadian City. Mga balita gawa sa nasod uban ni Sara Velasco. Gikondena ni United Nations Secretary General Ban Ki-moon ang pagpamumba nga mikalas sa dili mo menos 5 ka tawo sa Southern Beirut kagahapon. Mipahasubo si Ban ngadto sa pamilya sa mga biktima. Giawhag sab ni Ban ang tanang Lebanese parties nga maningkamot aron mapugngan ang susamang insidente. Gitaho sa Lebanese Health Minister nga 66 ang samdan dihang mibuto ang usa ka car bomb sa Hezbollah nga baluarte sa Shia militant group. Nakuha sa kasundaluhan ang mga nangasunog nga lawas haduol sa sakyanan. Hinungdan nga ilang gidudahan nga usa kini ka suicide attack. Kini ang labing ulahing pagpamumba sa sunod-sunod nga pag-atake ngadto sa mga Shiite ug Sunni sa Lebanon. Niadtong milabayng Biyernes, usa ka car bomb sab ang mikalas kang kanhi Finance Minister Mohammad Shattah, usa ka inilang kritiko sa Hezbollah ug laing unom sa Beirut. Migrabe ang kagubot sa Lebanon tungod sa mga panagbangi sa kasikbit nga nasod nga Syria.
Sa Estados Unidos, daghang snow ug kusog nga hangin midaot sa biyay sa libuan ka mga tawo nga manguliay human sa holiday break sa northeast nga bahin sa nasod. Kini ang unang dakong winter storm sa tuig. Gigo niini ang ubos nga bahin sa Mississippi Valley padulong sa Atlantic Coast. Nag-antusab sa snow nga sobra usa ka tiil ang gibag-on kaganinang buntag ang mga bahin sa New England ug Boston. Tungod sa bagyo mi-cancel ang mga airlines sa ilang sobra usa ka libo ka flights ug milangan sa laing dulan 3,000 ka flights. Labing apektado sa snowstorm ang Hare International Airport sa Chicago, Liberty International Airport sa New Jersey ug Cleveland Hopkins International Airport sa Cleveland. Gibana-bana sa National Weather Service nga bahaon ang mga ubos nga bahin sa New England. Gisirasab ang mga waterfront highway sa Massachusetts tungod sa baha. Gipaabot nga moubos ang temperatura sa lugar ngadto sa negative 32 degrees Celsius karong adlaw. Miawag ang United Nations nga tabangan ang minilyon ka tawong napapahawa tungod sa kagubot sa ilang mga nasod, human gipaabot nga magpadayon ang mga humanitarian crisis karong tuiga. Gibutyag ni Emergency Relief Coordinator Valerie Amos nga dakong hagit alang sa global humanitarian system sa UN ang mga panghitabo ni adtong miaging tuig. Dugang ni Amos, nainat pagmaayo ang mga resources ug kapasidad sa pagresponde sa UN tungod sa nagpadayong kagubot sa Central African Republic, South Sudan ug Syria, lakip na rehabilitation efforts sa Pilipinas. Daw dili paigo ang halos $13 billion nga tabang ngadto sa 52 million ka tawo sa 17 ka nasod tungod kay nagkadaghan ang ihap sa mga nanginahanglan og tabang. Busa nagpadayon ang UN sa pagpangita og pondo aron matagad ang mga panginahanglan sa mga tawo, lakip na mga political solution sa crisis. Gipaabot nga hisgutan ang hangyo karong January 22 atol sa gitawag nga Geneva II Conference sa Switzerland. Ug gisugdan sa mga zookeeper sa London ang tuig pinaagi sa pag-ihap sa ilang mga hayop sulod sa zoo. Una ang mga penguins nga giihap sa mga zookeepers pinaagi sa paghatag kanila og pagkaon. Pagkakaroon dunay 50 ka penguins ang London Zoo. Usa sa mga bagong hayop sa London Zoo si Kumbuka, kinsa usa ka silverback gorilla nga miabot sa zoo 8 ka bulan na ang milabay. Gipaabot nga mahuman ang pag-ihap sa mga hayop sa London Zoo sunod semana. Sa miaging tuig dunay 19,178 ka hayop ang London Zoo. Sara Hilomen Velasco, Solar News. Nagigalayon ang Radio Philippines Network o RPN9 ug ang Aliw Broadcasting Corporation alang sa co-production aron mapalambo ang pagsibya sa duha ka estasyon lukop nasod. Gikalipay kini sa Aliw Broadcasting Corporation tungod kay sobra 15 ka tuig na silang nangita og ka-partner nga TV station. Usa sa labing dako nga radio network ang Aliw Broadcasting Corporation ug padayong nagsibya sulod sa sobra duha ka dekada. Sa bahin sa RPN, matod ni President and CEO Robert Rivera, usa kini ka landmark agreement. Nahitabo ang pinirmahay sa kasabutan kaganina nga gitambungan ni RPN Chairman Wilson Cheng, President and CEO Robert Rivera, representative sa Aliw Broadcasting Station June Cabangon ug Ray Langit. With our more than 12 regional stations nationwide, we will be able to carry the primetime shows of DWIC. And so we hope to, with this program, we hope to enhance the wide reach and coverage of both stations. There will be more interactive participation between TV and radio, especially in Metro Manila. Manabana sa dagan sa panahon uban ni Pat Fernandez. Pat? Hi, Metsu. Matod sa pag-asa, mapanganuri nga dunay hini nga mga pag-ulan sa Ilocos o Cordillera. Paingon na sa Central Luzon o Metro Manila tungod sa Northeast Monsoon kun amihan. Hini nga to sa kasarangan ang pag-ulan sa Caraga, Eastern Visayas o Bicol Region tungod sa low pressure area nga nakaapekto sa Mindanao. Base sa Metro Weatherscape, hini ang mga pag-ulan sa Eastern Visayas o padayon ang pag-ulan sa Palawan. O magpaabot sab ang pag-ulan sa nagkalaing-laing bahin sa nasod karong hapon o sa gabi. Sa Luzon, ulanon ang Kalapan ug dunay thunderstorm sa Puerto Princesa, Tagaytay,
Lawag, Tuguegarao, Legazpi, Baguio City ug sa Metro Manila. Sa Metro Manila dunay pagulan ug thunderstorms hangtod na sunod semana. Ug sa Visayas, dunay taligsig sa Dumaguete, Tagbilaran ug Borongan, samtang katag-katag ang pagulan sabang thunderstorms sa Iloilo, Tacloban ug Metro Cebu. Sa Metro Cebu, ulanon nga dunay thunderstorms karong weekend hangtod na sunod semana. Ug sa Mindanao, ulanon ang Butuan ug General Santos ug dunay taligsik sa Cotabato ug dunay thunderstorms sa Cagayan de Oro, Zamboanga ug Metro Davao. Sa Metro Davao, ulanon sab nga dunay thunderstorms hangtod na sunod semana. Mao kadto ang latest sa dagat sa panahon, Visayas ug Mindanao pag-amping kanunay. Balikan nimo Menchu. Daghang salamat, Pat Fernandez. Kung buot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sab ang among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugyot o komentaryo, mahimo sab ninyo kining i-email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Og mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod sa Lunes puhon. Ako si Menchu Antigua Macapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisayan ug Mindanao.